Pantay Balota 2023, the RMN election coverage. Way palto si Tatay Jaime Batuon nga taga-barangay Lubugan Turil sa pagbuto sa matag piniliay sa nasud sa lokal og sa barangay og sangguniang kabataan. Busak usa ka adlaw una ang aktual nga pagbuto kun Oktubre 30, 2023 mosayo kini og uli sa ilang balay gikan sa pagpaninda sa People's Park aron makasayo kini og abot sa iyang polling precinct. Karon pa lang ana sa alin pataka ni Tatay Jaime kung kinsang mga kandidato sa barangay Lubugan ang iyang pagatugyanan sa iyang mahinungdanong boto ni anang panahona. Sigon ni ini dili gayud niya ibaligya ang iyang boto ngadto sa mga kandidato nga mamalit og boto sa BSKA 2023. Mapili na ito itong trabaho gyud ng serbisyo. Gibutyag sa usa ka sidewalk vendor sa People's Park ang si Amy Flores nga niadtong Oktubre 18, 2023 dunay usa ka kandidato sa ilang barangay ang nakag-istorya kaniya nga himuon kinig leader. Tug-an ni Flores nga ang mahimo niining trabaho maulang ang pang-inganyo og mga botante nga ilang ibaligya ang ilang boto sa kantidad nga 1,000 pesos aron mudaog ang kining kandidato sa eleksyon. Dili po dapat kay di man na maayo ang ilang gibuhat. Uban manggod nga tinarong nga pagbuto na damay na sa ilang gibuhat. Way tataw nga tuig kun kanusa nagsugod ang issue sa vote buying o kinsasab nga politiko ang nagsugod sa ingon ani nga sistema sa tika sa eleksyon sa nasud. Nasuta sa pagtuon nga ang bagang duot sa mga kabus mao sagad mahaylo sa taginting sa salapi nunot sa kalisod sa ilang kahimtang nga gipahimuslam sab sa trapo nga mga politiko sa Pilipinas. Ang issue sa pinalitay sa boto matag eleksyon di ilang sa Pilipinas nagapanghitabo kini apan bisan sab sa ubang nasod sama sa India nga nakaepekto sa kredibilidad sa proseso sa piniliay. Apan alang kang Flores, bisan pa og pila ka libo ang ihatag sa mga kandidato sa BSKA 2023, dili gayud niya ibaylo ang iyang boto tungod maayo nga panerbisyo ang iyang gikinahanglan gikan sa mudaog sa eleksyon. Sa imong tanaw kung makapili ta og kandidatong makadaog lang pinagi sa pagpamalit og boto, makalaong kahatag maayo nga serbisyo gikan sa ila. Wala man jud siguro. Subay sa Section 261 sa Omnibus Election Code, ang masakpang mopalit, magpapalit, manginganyo, magpasilidad o resipyenta sa vote buying pwedeng kasuhan o mapriso kon makonbikto sa korte. Busa si Tatay Jaime Batuon ug si Amy Flores pareho nagkauyon nga angay lang dili natugtan makaboto pa ang kadtong mga botante nga masakpang mamaligya sa ilang boto kay aron maleksyon sila sa siyop nilang binuhatan. Kung ako lang i-disqualified para dili na magdaghan sila. Alang sa BSKE Bantay Baluta 2023, Radyoman Joel Veray, Tatak Arimen. Pantay Balota 2023, the RMN election coverage.